Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad sa kahinan? Trifon Morales and then may partner sa mga ko dari, si Juan Ted. Ako always say a prayer mga kaigsunan mo. Ito importante no? Ang atong pag-ampo, ang atong unestan, ito sa atong labang magagahom. Thank you, Lord. Sa mong gihata ka na mong grasya matagano. At man in every second, in every minute, in every hour. Sang pitong ginato siya kanunay. Unahon siya. Salamat kay Lord sa mga grasya na mong gihata ka na mo. Okay. No, para yung tasunan, ang suwatan po kang natagan ng pagtagad, no? Pinadaakinis usa ka babae, nga napatago lang sa nga krising. Kinagibuhatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong singer, si Krising. Problema bahin ni sa mong silingan ba nga gamay ra gid unta kay ang problema pero di dako ug kun ngano ingon man gud ini ang mga hinungdan. Love songs last longer than lovers ever do, so baby let me sing a love song for you. Love songs don't leave you like lovers often do. Sure. Oh baby, I'm afraid it could happen. Hala no? To me and you. Nindot imo, nindot imo. Nindot. Ay, naulit naman di ay kadi ay. Nanam na yung bana na akong gwapo kung pakalitan. Dong, kadiyot sa dunga. Ako sa nitiwason dong, kaya ako na i-post ron dong. Wait sa dunga. Okay, balik-balik. Yeah. If I sing you a love song, we will always remember. Okay. Pahoy sa dong, samtang mag-andam mo sa itong pamahaw ha. Pastilan, kalo ito sa kong banagikan pa taon sa baho ay tug. Ano pang gabi sa kadong? Uy, pabalin o takag adlaw. Di ito kabukutan na dayon. Pero sige lang dong, at timanon man sa tika. Kaon sa karidaan, una ka matug ha. Kadiyot kay magsukad sa ko. Sige na, kaon na dong makoy, ano makapahuay na ka. Pamawi gugtog di mo ha, pamawi gyud. Sige na kaon sa. Badala ang doha kay Erkon na ibe. Ha? Ito panik. Erkon, natutulog ka magising. Naguba, ala dong, naguba ra ba dong, di na mo tuyok dong. Pero sige lang kay papayan ta ka. Gusto lang na naguba day. Gabi wa naman mo tuyok gabi basig hugaw na. Sige lang, lipiwan na nako. Ay sus, unya na lang na papayan ta lang ka. Sige na kaon na. Pinangga ka din ako ang akong bana, maong maluoy ko niya nga paggabi siya na-assign. Kay usa lagi in town siya kagwardya. Unya. Mayo, pre! Pre, bakoy, pre! Uy, murag tingog mo sa mong silingan. Sa kay tuyo, ani? Pre! Kadiyot lang! Uy, Talyo, ikaw man gudi ay na. Uy, singa, naas pa rin, makoy? Natuhog pa, kay wa man ay tuhog. Duty man na gabi Amo ba? Paggabi sabday siya? Oo, balik ka lang. Or ako lang siyang patawagon ni mo. Nga di ay, unsa rin mong tuyo niya? Ay, kuan basig ka ng mahuwa, munta kong gabas. Gabas ba? Di ba, gihulman naman to ni mo gahapon? Marilyo, matagwa man ako gapon, sing. Martilyo di ay ito? Oo, nya karon gabas na. Sige Talyo, kuhaan sa na ko ha. Pangitaon pa na ako kung asa niya gibutang iyang mga hiraminta ha. Sige, paliyo ko sing ha, kanang, nya. Pili lang po og lansang, sing. Kanang numero 2. Kini among silingan, usog kay ni manghangyo namo diri manghuam og mga gamit. Kada mga hiraminta ba? Pero kay silingan lagi og kaila na, ako na lang sa pahuwamon bisag tagdugay iuli. Unya. Dong ako'y, diri dito sa Talyo, nangita siya nimo. Na akong giingan nga natuog ka kay wa kay to, kay gikan pa kang duty. Unsa ito de? Og gabas niya, pagkapinan paglansang ang numero 2. Naan sa trabaho sila? Ambot lang, wa ko kadungog nga naman day. Ay, pelusot. Sa palusot Kwartang toyo ato rin, huwag ito kwarta. Yawa man ko, maningo lang huwag gabas. Di tingali dong kay nangayo magpakapinlansang.
Nang di, maligo ako. Okay, sige dong makoy. Unya man mo duty karon? Di tingnan ko mo duty ron eh. Nga naman? Kapoy mo kayo. Ya may ikog pakita din na dito. Nga naman oy. Birthday mo na ako. Hinunod ka? Tay pagkaon na dito. Ay, mao pa? Maugyo kayo, day. May ikaw daw eh. Listo na kayo sugan. Rawat kayo ng ako mga barkada sa opisina. Rawat dito. Sugan kayo. Sige lang. Kasabot naman sa to sila. Ang dami lang kung sinina. Dawi kayo maligo ko. Kay papoy ang lawas na. Maligo ko day. Mauwaw di ay tao ng akong banda nga mo duty kay kantahan kuno siya dito happy birthday niya. Wa man siya ikapakaon. Mao nga wa na lang siya mo duty. Unya pagkaugma. Uy, nga naman ka. Mura ka magnapusoy diha. Birthday mo taro-taon. Ako na niya. Ako kandag taon. Limot ko. Ikaw nalimot. Ako wa. Ha? Na nakoy giandam diyang gamay. Unya naasan inyong paborito. Nara nang naskilid ay suit anang high schooler. Ang imo mga barkada gid mo ay kuwang na lang. Berbeda berkada kebalaka na day dali na kidang tapukon. Maguban-uban na day mi anak. Kadiyot ha? Oh, asa na mo? Birkol na to! Salamat! Salamat, pre! Salamat kayo! Kabuglaw na, pre! Uy, wala! Ato mo na yung paborito, mga pre! No, paborito kayo, pre. Ang ato ni paborito nga, basta mo birkol ta, di mo waang San Miguel Pilsin. Sarap laging kasama. Oo, hindi ako sa amin na ito, pre! Tutukan na rin nato, pre! Oh, tutukan mo taon, ablihin na ninyo! Yes! Oh, para sa birthday ni Pare Makoy! Cheers! Cheers! Oh, Oh, sarap! San Miguel Pilsin! Sarap lagi kasama! O mga botong San Miguel, pagbirko na mo! Birkol! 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 Nakita na ako nga malipayon kay akong bana uban sa iyang mga barkada. Wa siya magtuo nga duna di ko giandam para sa iyang birthday. Unya, miabot ang among silingan, si Talyo. Ay, birthday din mo ron, pre. Oy, pre! Dahil, gamay ka lang da, pre. Dali. Kita. Kita ko taon, kita ko. Kamigaw ko sa mong birthday. Ito ako video kihan to, pre. Gamita to, pre. Ay lang, pre, lang. Ay, dili na ka, pre. Naon sa paggamit ko to ni mo, naon sa libre. Ganyan ta. Ako ko na. Wow, tako ka dito, pre. Ala, forbida. Nausap ito ka na. Okay, way video kay good. Iya, mahin ko po mo. Bahala na siya. Uy, saan mo na ni mong video kay Talyo? Ay, kung ano yan, ako nindad doon sa ila, pari makoy kay birthday mo to din, ha? Nya, huwag mag-sounds dito sila, good. Paggamit ko lang niya, kadit. Ay na lang, uy. Unsa iyo na lang kayo, unsa biyo kawin, unsa adto bita siya mga mga kanang gamit sa ito pagpanday na ko dali ko mga mo mga tulos ba noon sa mga siya di ba gyang balibad bata Bahala ka, uy. bibita bagay ko Sa tabangi ko. ato rin dito sa parimakoy Palsahon ka ni mo, ana. ay kita ganing duha di nindaon ako sa Panawag nila. di may ikog tawin unsa Naunsa. bita naguksa tabi dagot bita bagay ko bita bagay ko bagay nanong tani sa parimakoy sige na tapag na tayo. Nakunsa ka nga rin, oy, dong. Ako aday, gipungat ko per talyo taon. Naray, sila, na. Unsa na ilang gialsa? Bijuki, day. Ha? Bijuki. Nanghong kag video kay? Iwak taon, is per talyo taon mo, namugos taon, ana. Mawabitaw nga, wako niya plakta taon, pawamon ko niya bijuki, para maligrigi ko na akong birthday. Ha? Apre! Pre. Ay, magkataan ni Talyo, uy. Butang ay, Bukate ka ayo, uy. butang. Butang. Bisa bukate kayo, di gina ko ibutang. Kaya tanawan na, huwag na TV o. Huwag ka na. Saan pagsalida na? Butang ni mo. Namata mo na yung bijuki, pre. Nusula. Guba na. So, ano, pre? Di na nagsalida. Nya unsaon naman na ron? Bayaran na ninyo. Ha? Uy. Ngano ko? Kamo mo'y nagkaingon ani, ngano naguba na. Ngano nahog na. Nayabag na gitaw ni. Asa ko taong dapita nga kami mo'y nakaingon. Ano na, Bida sa lang pagkaistorya, ha? Kasi manahon. Wa!
Siwa. Wa mi manghuwam ana ang imong bana mo ini offer anang inyong videoke. Isa man lang sana. Kami? Kasi nakahugan na. Apo? Oh, unya nganong ako may imong pabayron, nganong kami man. Wa ka na mabuang. What? Ayaw ka ganig buan, ha? Ikaw ra may buan. Oy hala, ay balihaday ka klaro ana. Si Klaro. Klaro nga ikaw may buang. Malimal ka? Hoy, Matoy! Nakadungog ka, nakadungog ka. Ang hangaw sa. Nagaingnan ko ng imong asawa ang buan ko. Wakok dungog. Talyo! Naaman ka. Ba na medyo kang tabakaka ka. Wala. Nakadungog yung ka, nagaingnan ko yung buan, ha? Nakadungog yung ka, talyo, di ba? Wako ka bantay, day. Saan ka buan? Ah, kadungog mo ha. Siya gyud ang hingaan ana ha. Hasta iya bana iya pang hingan lagbuang. Saksi mo ha, saksi mo. Bantalay ko ka, talyo, ha? Bantalay ka. Dugad ako, ha? Dugad! Day. Ay, tali ako. Perting sa kuha sa asawa ni Talio, naglagot ko kay sila mo ay nakagupas ilang videokihan kamo na hinoy pabayron. Mao nga wagay ko mobayad. Unya, Hinon sa taong kaya tubay basaw ang partalyo taon eh. ang pataka man sa tabi, pataka lag sulti. Wa pay break. Sila mo nakagubas ilang videokihan, kita may pabayron, may kana. Wa siya mabuang. Ay, bata na sa Ginoo ko ng mga tagbuang. Ha? Pero seryoso no? Awal lang tatong ni mo to bagdata. Ay bisa na uy, wag utang ang hangyo nilang muhom ta ilang videokihan. Sila man ni offer. Akuan, lagi, pero nabugos yung partalyo. Mao gani, siya gani ni offer. Watay labot ana. Hadlok ko man hinuon ta. Bisag magsukmagay pa miadto niya. Di ko musibog. Hindi, Christine. Ayaw ka balaka makoy. Kamao ko mudapin sa akong kaugalingon. Ha, kahilas niya. Huwag ko mahadlo sa sigas-sigas iyang mata. Kaya kung ako'y maglagot, masiga pa ni ako as mata ni Dracula. Ay, naunsang tao. Ato to ilisan na yun. So, ilisan! Ilisan na to na to. Na may daghan tao mga sikandarya. Uy, di ganoon ko musugot pa ko nga mailis na adto. Naunsang ka. Pero may samok ilisan na to. Di lagi ko musugot! Oh, dai. Huh, nagdagwa itong bayhana, nagtuong gwapa na dito siya. Huh, pantay dito mo sampit mo namang taliw ka mo. Ayo! Dong Makoy, naitaw dong! Ayo! Dong Makoy! Oday, ako ari, oday. Ay, gudlo! Nga daw, saya to. May gudlo ko. Ikaw tutong drive to sika, no? Oh, ako tumikom, adlaw tayo, secret driver. Magabi, itanod ko. Wa mo karoon ko kay... Wa naman ko mal sa interview. Adlaw naman ko nga... Wa na ko mag-drive og sikat-sikat dun. Mau ba? Yang ano niya magkasa? O saya to. Lahat ko sumon, yo. Ha? Sumon? Oh, sumon ikas barangay. Oh, pergi sana. Wa nagot ang orang Maria Crising na morot ni. Ha? Oy, sa ako ng misis. dong? Kinsa na? Unsa na? Dong, unsa na? Ay, sige. Ako sumon, no? Ikas barangay. Ha? Kinsa man nakihan ako sa barangay? Ang butang. Kinsa reklamo diha, no? Emil tatuwag sik ni ko. Animal! Kana rin atong silingan dahil nga sigag mata? Ha, sige, tanaw na to. Nga no madag adto may magbugno ato bangas kapitan. Dai, kising. Mao ni akong problema kay gikiha ko sa barangay aning among silingan nga way buot. Gusto man gud niya nga pabayron may atong TV nga naguba tungod kay gipagamit unta nila namo para sa birthday sa kumbana. Pero di man intawon kami nagda. Anong mobayad man ni? Nga sila may nakagubas TV. Tungod ba kay kami ang hinungdan nga nung gibalhin nila ang video case amo? Bida bayaan ni. Unsa akong buhaton ani among silingan? Bugnoon ko ni. Unsa man ka mo ang pasultihon? Krising. Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mga Ma'am, adlaw sa tanan, nga namati na to. Ma'am, good morning, ma'am! Ate Kikling, good morning! Good morning, Kuya Ala. Good morning, Ate Pres. Good morning sa Good tanan. morning, Jen. Sa tanan itong mga kaigsunan ko namin gamit sa ito ang Set Panyawan Coffee Mix. The best kayo na itong imnon kay Mount Say bitter nga makapabetter sa ito ang kalawasan. Nindot kay kondisyon kay kung makainom taning Set Panyawan Coffee Mix. Buntag inipadung na to sa ito ang opisina. Ako dahil po sa labatan, nga pagpaminaw ni Aluna Badana de sa Larag, si mga ni Inday Andrea, o ni Dudong Byron, may buntag ninyo diha. O sa ito ang kapitan diha, si Kirk Bryan. Brian Repolyo. Oh, atong amigo Ug pagkain. ang kapitan nga itong amigo
ko sa bilisan. Si Kap Albert Bompat. Oh, salamat kayo. Mrs. Ma'am Ma'am Inday Joyce. Oh, sa tanan niya magkaigsunan sila si Inday kalimutin nun ko sa igsuon ni Kapda Lia. Inday Lia. Oh, sa tanan mga tao po ni Ma'am Nenen Moreno sa Ricardo Moreno sa Bugtong Idabanga Bohol. Og ni Father Tami og po nga dadin ha giasahin sa Idabanga. Good morning nimo diha Kap. Ay sa Father. Sa tanan. Oh, ni Sa tanan. Oh, sa tanan gayod ni Sir Ricardo Moreno og ni Ma'am Nenen Moreno. Og sa iya mga tao. Nga migamit po sa ato ang mga Produkto. Og ako pasalamatan ko ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katutaas og sugar. Ayong si piyata pag inom kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ipariuto nimo maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maog gyapon ning gagabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema bahin aning kidney o UTI. Di na mo mahadlok ana ayaw na mo kabalaka. Tungod kay dun na makatambal maka-alibyo anang atong gibati makaayo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Doon panik, it's organic. O sa tanan itong mga kaisunan nga dunay panakit sa kalawasan o hindi na problema. Kaburas tayo nga di problema tungkol kay dunatay said liniment oil nga nindot kay ihapla sa ato ang kalawasan. Mao ni the best yung kayo nga buwagtang sa ato ang panuhot, pamaol panakit sa kalawasan, Bricus Benz, katul-katul, kuto sa kabataan, ilitay pagita sa dinggi kong mga haplas ta sa said liniment oil o niya, ito dapi-dapi nga mga sakit, haplasan na to. Ang ato ang mga kagid-kagid sa bukton og paa og asa dapitan sa panglawas at sa kalawasan na to, ato lang haplasan sa said liniment oil. Kanang mga construction workers, ato sa naghaplasan ng ato mga kabot sa said liniment oil para way mga dagkong ugat nga mga gawas diha. Kay the best kay ihaplas sa ato ang kalawasan ang said liniment oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Yes, mga higala. Sa butika na nato papalit ang bantugan kay nato nga nailhan nas mga katawhan gams na matud-an na gyud ang iyang ka-epektibo gams ang said liniment oil. Kanang mga construction worker gams. Ay, sa dili pa na sila mo trabaho, magkapi-kapi mo na sila, inom gyo kape mo anang said Panyawan Coffee Mix kay the best kay na ninyong imnon. Maunay makapalagtik ninyo, di mo magduka. Una mo manghaplas mo sa ato ang said liniment oil. Ini ko magtrabaho. Ona siya. Basta kay kini ko nga kani said liniment oil gams matud-an na magini gams. Sa atong epektibo gini na matud-an na gini sa katawan. Una pinangita jud kay ni siya ang said liniment oil. Basta di ka kapalit sa gawas kay adto gyud nas butika. Butika. Sikya ta. Adto rin kita manghigala. Unya, do na sa tay di walay retas butika gams. Adto ta sa Facebook. Bisitahan ato sa atong Facebook nga page sa Seed Marketing. Kay ato ang Panyawan Herbals manghigala. Unya kay kalimot ka ato i-like ang page tiya manghigala para makita dito ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing mapalit na nato sa Shopee. Sa ato Shopee, retas butika Shopee. Makaya na ito bitag doon. Shopee butika na yun. Una, ito na. Tuwa rin yun dito ang tinuod na said liniment oil. Okay. Ato yung great gam sa kong amiga gam sa Palawan po siya si Flores Serrano sa Kasundingan Madawi. Nga, labi na yun. So, patarasuri gam. Sa Dinos Larangan ba? Dinos Larangan ba? Katulong Dinos Carbon. Pagkain natin Dino katulong dito tagidatang pagod dito sa kuwan. Si Dino kanito mo tagyana. Sa Nansis Balbacoa sa si Inday Evelyn Lariosa. Sige to guwa ta to nga kita do mga dito dito. Oh sige. Kay patilawon ta niya bag-o niyang giluto karon nga the best kay kanon. Okay. Kanang bakaritas. Bakaritas. Wag ko na gabs. Paborito ng paridok 3.5 bakaritas. Dito sa Bakayan. Dito ba na bakaritas Bakayan. Ya ato sa amigo na gamitan pag sa ato si dinamito tig paminon sa drama. Ako amigo dia sa Orel si Musi Solitario.
o siya misis nga si Neri Solitario. Doon sa ni Sir Manning. Solitario, amot. O, Oh. tigbag na tiyo sa Manning, no? Oh, matay na, pero solitaryo to Sir Okay. Manning, di ba? Daghang salamat ha, mga igsoon. Thank you kayo. Thank you kayo. Bam! Salamat sa amin. Laban sa ato ang mga tricycle drivers niya sa Tuburan, no? Led by John Del Rockin o Racon. Yung manusab ni Ma'am Cathy Puente. Salamat kayo ha sa inyong pagpaminaw sa ato mga tuluman noon. Unya, ayaw kalimot ha. Kung celebrity coaching viewers, so para sa atong mga bata, sa atong pagpangaligo, para ang ato ang mga parit magpabiling hamis, younger looking kutis artista. Tungkol kay doon kini mga sangkap ng glutathione o papaya extract. So, kung mga ligo kita, ato lamang gamiton pirmi ang ato ang celebrity coaching viewers. So, ayaw ka mo palitan ng mga suri-suri kung dili anak yun kamumutanan sa botika. Ha? Celebrity Coaching Beauty Soap nga doon ay tatak ng seed marketing. Ilibin sa dili pa ka mo trabaho sa inyong mga trabaho, ano? Emily Lumapak, Luni Rubio, maging ng sabsuba ng mga kabanan diha sa Cebu Family House, Annalyn Kadamisan, Rachel Sibial, Rachel Cuyuca, Ledelyn Adelino, Nini Canabano o Andy Nelias. Ayaw kalimot ha? Celebrity Coaching Beauty Soap. Para magpabili kitang guwapa. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Sinday Krising, Ate Pres. Krising. Oh, Sinday Krising taon. Kanis Krising, kuan magod Ate Pres. Kana sila sa Talyo, kumpare na nila. Pero agod di sila manghuwa mo kuan god. Si Talyo man i-offer nga No. dadon ang ilahang karaoke dito. Oh, karaoke. Kay birthday lagi taong Makoy. Pag-abot ito Ate Pres, buga ato man kayo si Kristing, si Kristing kaning sawang Talyo. Wa naman kadaog, nabundak, nabuak ang TV, pabayro na tinuod sila. Unya kay naaway naman nun Ate Pres, gibuhatan og sumon gipada sa ilaha, gikiha siya sa barangay. Ang kisig kaya. Si Krising, kay hindi magtubag ko siya. Ano pa bayro na minimo anak imong kuan ka wa may manghuwam. Mura na siya taon ng asawa. Unya nga tungod lagi nga nagbuang ana, kanig yung nga ubuang ama mardig ni maayo sa Yan Ginoo. ba kan makiha tag mga tabuan. Oh, ngay naam na sa Bible, di ba, Bam? Bam? Na si bagong balaod anang kanon gulyat kanang tawgon na siya og kanang discrimination man act siguro di ko sigurado ha basta kinain ko na anak karon Kawang tagbuan. oh na Iwan mo kaya. Dili makiha. Ang katuran mo. Mag-away mo nga magligtas sa ko na. gusto tulan na balaod ng bago nga kauban bitaw sa kanang mga bayot og singgit-singgitan Bugal-bugal lagi. o sa about sa gender appeal mga ng mga sakit nga pero sa unang panahon pero sa unang panahon kanang ingon na nga murag magdaot og dungog tawgon sa oral defamation sa unang panahon Kanang madaot ang tagbuan mo. Sa balaod rin sa yuta Ate Pres, wa ikihana. Wa, like- Pero adto ra ka kung ano dito sa langit. Lagi. Oh, Bad lang babad. man. Di maayo kay nagin sa Bible nga kinsa to mga buang ug amaw sa imong sikataw silutan yung kas Ginoo. Oh, sa Bible nagin sa Bible mabasa gina nato. Sige, aban. so ang iyang pangutanalan makiha Nakiha sila ba taon nga nganong di ba sila nakagubas sa TV? ang tag-iya Kung may hinungdan nga waman taon nga mo gi waman sila may hinungdan nga nung gibalhin ang nilang biduki. Sila ra man kuno nakaingon nga Sila nung may gibalhin man sila may biduki. nag-alsa, di Sila ba? nag-alsa oh. ang kanang sumon nga gipada dili man tingali na matawag na tuki para magdialogue lang tingoro siguro sila Ikaw lang husay. Husay ra. Husay lang. Mas maayo man sad aron ni abot dito sa barangay makita og kinsa gyud saypan Sadan. kinsay sadan kinsay sayop kadili maduwa man sa ilang mga kamot na daot ang maong butang Di, klaro naman kung way sila sila Krisig ug yampana. Si Kaya ang Makoy. i-offer, kato man yang Kaya na pagilis ba ko yan? Please, ayaw libre, ayaw, sa delivery. Oh, malagi. Di, uwi sa, uwi. so na ato ipaambit karon Marcos Kapitulo 3 versikulo 24 ngadto Ito, 25 Karon. kon ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away mapukan ka ng nasura kun ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug mag-unay pag-away mabungkag gayod kanang panimalaya Tinada. dibasa rin ako gulyat kay ang ebanghelyo man nga hapon Hapon. ay atong Ay, sa ato pag-record, mao na ibanghelyo atong sa adlaw. ebanghelyo ni sa Sunday Pizza 9 sa Hunyo kani air na sa nang pizza pero Dugay na June kayo. 9 mao ni si gospel reading ang paghupan na pare ingon nga ang ilhanan kuno nga ang Ginoo anaa ni anang maong panahuna uni anang lugara mao nga makita ang kahimtang dunay kalinaw o dunay pagtambayayong may hubad pare o mailhan nga dunay Ginoo ni anang panahuna o ni anang lugara kung dunay kalinaw o dunay panagtambayayong o pag ang singat ini pag kanang dili pa mabahin-bahin Nining ko to Inday, sa ako nang ingon panalitaw ipatawag ka mo sa barangay at tuwa lang
Aron abot ito, masukod na to, ug kinsay saipan, ug sila Sayaw. mga kamo. Kaya base kabot nga to, sila noon ni kasabas kapitan, may noon sila may mawawan. Okay. Oh, kaya di liman kamo mawin na gunit, wala man sa inyong mga kamot na hitabong maong butang. O sa kanina, ug ari na ka police matter, gulyat, fingerprint. Oh, kung makita dito, wala man. Wala man kamo makahikakaan. Sila man kayo nagdao. Sila ra. Sa ato pa, ang nahitabo lang nga, nagpasiatab mangod siya nga naasiya. Naasiya ng bityo kiyang dadon dito. Tutalwa mo siya, hangyo asa ng-birthday nga dadadili. Okay, usahay gud ba? Iya bang iyang katarungan gali sa iyang asawa sa aton dado dito kay usahay kay bawo bitaw ka nga mao ni kaduol na to. Usahay manghuwa maglit ang kwarta dina, di ba? May ang Sa ato gigon. mamrag ilang i-offer dito. Oh, yo mo tong gi-offer nila. Iya yung asawa gibugatan na yun, di na yung kadaog. Sa ato pa, sa ako naging ulagay, kung ipatawag mo sa barangay para sa ka-dialogue, sige, ato Aron man pamimilaw dito, kay panalitag ino sa kapitan nga, wa sila isa. Kaya wa man sila mo hangyo ninyo, kamo may ni-offer, so hilutan na lang na ninyo. Hilutan na. Oh, kaya aron sa kunang Hilutan ko gilon, napiang. Pero kwa, tapi ang ilang panagrelasyon sa isip panagsilingan. Kasi ako nang ingon, ang paambit sa pare nga, mailhanin mo na ang Ginoo diha, kung dunay pagsinabtanay o dunay kalinaw o pagtambayayo. Okay. Ug salamat sa pagpanaman katong naman. kung ako ang puzzle, tihon.